Mga kapuso, matud pa nga kung unsay gibuhat nimo sa imong isig katao, mausab ang buhato nila diha nimo. Golden rule na siya ses, kapuso nga lang. Gani magtabang way gipiling lugar, posisyon o bisan unsa pang estados kinabuhi. O kini mao ang gipamatud-an sa usa ka 20 anyos nga batan-on nga hilabihan kaayo ka matinabangon sa iyang isig katao. Busa ato siyang ilailahon pinaagi ni ining report. Matod pa sa panultihon nga ang kabataan mao ang paglaom sa nasod. Ug ipamatud-an lang kini sa usa ka batan-on nga si June John Hinelsa, 20 anyos, usa ka community servant. Gisaysay ni June nga usa lang siya kayanong estudyante kaniadto. Apan nagsugod ang tanan dihang nahimo siyang beneficiary sa usa ka pundok sa mga tinun-an. Didto na miinit ang iyang pagkamahiligon sa pagserbisyo. Gipili siyang muda sa pundok sa mga youth volunteer samtang 18 anyos pa siya. Kauban ang ubang mga volunteer, napatuman nila ang usa ka proyekto nga mitabang sa gagmayng mga bata nga gitawag nila og Project Taytayan. Ang amo ang beneficiaries kay sagol siya na ay grade 1 students na gagmay og grades, na ay dagko og grades. So amos lang gisagol. The aim is to help them reach grade 2 because according to the research of the previous batch of officers na kuan man na ay dako ang dropout rate sa grade 1 students, which is very critical because kanang mga bata pa lang gani ni sila mo drop out na sila sa school. May usa pa sila ka proyekto nga napadayon nga nagtabang sa mga street children nga makakat-on og mga maayong hiyas ug mithi. Apan gawas ni ini, may volunteer usab siya aron pag-umol o pagtabang sa mga future youth leaders. Tungod sa iyang mga nahimo, daghan na usab siya mga pasidungog nga nadawat. Sa miaging tuig lang, napili siyang Outstanding UNESCO Club Youth Leader of the Philippines ug ning bag-o lang nahimong regional finalist sa 10 Outstanding Students of the Philippines. I believe na kanang bisag kinsa man ka or like wherever you came from, you can actually make a difference in the community. Pangandoy niya nga makakat-on sa information technology nga mo'y iyang natapos sa kolehiyo. Iyang auhag sa ubang kabatan-unan, dili lang unta maghuna-huna sa kaugalingon, apan unta magpakabana usab sa kahintang ug nahitabo sa ilang palibot. Uban ni Lian Singkulan o Jovel Obiso, Chelo Valiana, Balitang, Bisdak.